بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما أفهم من البيان وألهم من التبيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عقد الجنان ونطق بها اللسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المختار من والد عدنان، والمبعوث من أعظم شان وأفصح لسان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه القادة الأعيان ذوي المحاسن والأحسان. أما بعد. Pagganiron na salam rekanusan ang mga pagariakan, mga bubayakan, mga ariakan na mga barapuasa. Ay niya bugan tanu sa usayan insyaallah si sagyang kaya live tanu nagyang kanan na mailay niyo si sagyang kanan tunini mga cellphone niyo sagyang kaya oras title ay maanan yan na so kawiyag si sagyang kaya dunia na biyaluya wallah subhanahu wa ta'ala at tapang sa iku manusia. Isa amiyak kalal alimu wallah sa iku mga urip niyan sekitan wa mga manusia nagyong kutuwa lalayon akapakatadman yan kita no lalayon nagyong kutuwa kapakaktiyaran yan kita no para dita no migilid si isagyang kai pimbarang apakabarayat o di napakatambang si isagyang kaya kawiyag-uyag sagyang kaya dunia. Kailangan na lalayo nagyong kutuwa katatadmitan ron mga arikulay, mga pagariakan na buskan mga bubayakan. Agyang kaya kawiyag-uyag sa dunia ini na mataga itapang. Inadantano sa'yo Allah subhanahu wa ta'ala sa biyelo niya na iatapang si irkitano. Yuto'y nagyang kutuwa katur Allah sa isa suratul mulk. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. So Allah, naskan yan so inadniyar kanu agyang kutuwa kapapatay. Inadniyar kanu agyang kutuwa kawiyag-uyag. Kambaluin no to si irkano atapang o antaar kanu ipanggalabag sa mapya. Baluin kanu to atapang o antaar kanu ipanggalabag sa mapya. Sabab pro na yang kaya dunia na ayat itu buntalian na babasuka ini udi nasotig tanwa pangumaan a pemumulaanan saka a manusia na yang kaya katatagukas in ayasangan ka na pemumulaan ka sa mapya agyang ko to pemumulaan ka nagyuti mapuragun ka sa ekoryano kaganating kasi sa agyang kaya dunia. Dataranan o kapamumulan sa agyang kaya dunia, o pamula ka sa pamumulan, ay pagungan yan na mapya, ibarat yan o pa man na miya mula ka sa mangga, na ay mapragun ka nagyang ko to mangga amamis, insyaallah. Umamuya pamulaan ka na taka, ginasumya ka paipait, napipikiran ka ay mapragun ka na taka, adi ka pa kayo bagyong ko to piyamulang ka taka, o di na piya mo lang ka mantawali ya maka paipait na ba ya mapragun ka na mangga o di na durian di ka pa kay sa dun sa piya mo lang ka nagyutod ni mapragun ka biyeluyanan miya karaya-rayag example ibaratan o mapanggulaw-law manusia sa isagyang kaya dunia na busi sa alungan amawri. Toy sabab ko kababaliyag yung kaya kawiyag-uyag tano mga oripon Allah, mga pagarikulay na mga bubayakan, mga ariakan. Agyain na tapangar katano Allah, naso tapang nawaraan niya nagyang kuto tataguan sa mga test. Adin ang mga matataguro agkay layron o ino pag-apas ka ang tawa ka di. Nagyang kaya dunya na tataguan Allah sa pumakatambang. Kaan ka di keparuliag yang kutu pituru Allah sa gyang kutu ayat inaluy tanu kagi
alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. So Allah askanian so inad niya nagyang kutwa kapatay nagukawiyaguyag. Kawiyaguyag iman to na uyaguyag tano. Kaan maylay o Allah anta arkano ipunggalabag sa mapya. Toyib. Sa manuto, naayamanan niyan na para maylay wallah o anta arkatano itituad inggalabag sa mapya. Apatot ang makambagi ang sisagyang kutwa balas wallah na mbagantano niyan sa mga task. Mbagantano niyan sa mga test. Mbagantano niyan sa mga examen. Na anto na yung mga examen wallah. Na aya katitimblan nun nagyang kaya talutiman. Aya katitimblan sa iko babaliwin na katan o wallah a examen. Sagyang kaya di tano di kapaguyag-uyag sa dunia nagyang kaya talo. Paganayron na so tamok. So tamok. Ginani pagampagan niya test rakatano ang mga ori panwallah mga tao a inad no wallah sagyang kaya dunia. E maanan yan na so tamok tapanganan wallah. Ikadua, sukadato. Sukadato na tapanganan wallah sa iku, manusia. Ikatalo na so, antun a, giyang kuto a menang. So menang, na tapanganan wallah sa iku, manusia. Ikapat na giyang kuto a, mangambawataan. Ikalima na so, mga ragawr, mga awida akal, at kisugat rakap, lagi duka po pobre, kasasakit, aguso pimbalang san, kisugat rakap, di kaun di makandamar, napaliad na ng test, ang makapupuan sa iko Allah. Na pigilin wallah, pagkaapas ka sa isagyang kan ng baliwanyar ka atapang. Pagilin Allah, o pagkaapas ka sa isagyang kan na baliwanyar ka atapang. Kagyanan ikakaiksami naon, sa tituden akapapatutang ka sa isagyang kutwa balas so Allah a ititilagadian sa iko mga tao mipiyapia sa isagyang kaya dunia. Katya so katuro Allah sa isa Quran. Tigyan man na iya, zuyina linnasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banin, wal qanatiril muqantarati minal dhahabi wal fiddah, wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Ay man nagyang kutwa katuro Allah siya sa surah Ali Imran. Natigyan bielo ya tigyan aparagiyasan si iku manusia. Zina si iku mga manusia. Bielo ya aparagiyasan si iku mga manusia agyang kutwa kap kebebaya iiran si isagyang kuto nganin susugutan nagyang kuto ginawairan. Guti mana asyahawat. Susugutan agyang kuto ginawairan. Anto nagyang kuto susugutan o ginawa. O di na pagkababayaan o ginawa minan nisa. Si iko mga dato na pagkababayaan niran sa mga bai. Si iko mga bai na pagkababayaan niran ng muso mga dato. O riano to? Walbanin, sumbawataan, kaigiraman o tuwa, sumanguda, o di na suraga, sumyabu, tumamimikiran, na tigi na kailangan na makabangon ako sa walay. Kailangan na makabangon ako sa walay. Na adin yan, nagigilubaan, nagyang kutuwa, may pagpadayan na, pipikir niyan, naro matatama nagyang kutuwa, pamikiran yan, o ubadan amatoon yan, ay pagayon yan, ipsurut yan, ay pagpadayan ko kawiyag-uyag. Na, makapangarumap man so tao, mapangarumap man so tao, babay ang tawa ka mama, naayap man ang mapikilan, ando man ay kapakiliakan sa muriya tawakan. Ando man ay kapakiliakan sa watakan. Taib, oriano to, wal kanatiril mukantara. Ay maana kanatir na mga tamok. Mga tamok. Mga tamok ada taratigyan o bulawan. Dataro, bulawan. Wal fiddah, dataragyang kutwa pirak. Tamok bulawan o di na pirak. Wal khaylil musawwama, gugyang kutwa kuda, katutuusan. Ay maanagyang kutwa khaylsan naginan so kapagdaan. Nasagyang kaya masatanun, ay sambi agyang kana na khayl,
Akap pagdaan ng manusia na so mga serbis. Pagpungas iko, truck. Nagusulangon akap pagdaan ng manusia. Aron, kisa ba pakip kisampay niya sa giyong kutwa, kabayan akasampayan nun, adar pa. Wal khailil musawama. Padana sa tamo. Wal an'ami wal harth. Kababayaan yan ad na mga pangangayaman yan. Makasusay sa giyong kutwa lain yan na kababayaan yan ana din yan di kapanang betembangan ang mga pangangayaman, mga bapian tunasan ng mga pangangayaman na kababayaan yan ibarat. Gup kababayaan yan ad na mga asindan yan, mga babasuka yan, analo pa yan, kadirisun yan. Nabakar kanuptero at tigwallah. Dhalika mata'ul hayatid dunya. Yanan, inaloy, pakatambang o di na iniperas sa iku ginawa manusia, mata'ul hayatid dunya, mataganan, katambangan sa isagyang kaya kawiyag-wiyag sa dunya. Mataganan, katambangan, ko kawiyag-wiyag sa isagyang kaya dunya. Anto na imas napya, wallahu indahu husnul ma'ab. Mataan asisi ko Allah, agyang ko to pinakamapi akendudan. Amay ka sa kamambuna, si ika, mapadyagyang ko to ang mga tao, amapi amyang galabukiran. Ugay na amay ka malimpang ka, amay ka maribat ka, naknaba kasi ipakasunsagyang ko to husnul ma'ab, kasi ika kapadyagyang ko to bi'sal qarar, miyak karatarat akatatapan. Kaya man niya nakendudan. Agi na so apoy ko naraka jahannam. Ikadua katiru Allah mga oripan Allah. Na tigyan sa suratul Kahf. Al-mal wal-banun zinatul hayatid dunya. Wal-baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaba wa khairun amala. Ayaman nagyang kutuwa katiru Allah. Natiyan man ay al-mal wal-banun, mataan asutamok. Suatigyan sutamok aguso mga bawataan. Ay maana ini na pamilya. Mataan asutamok aguso pamilya. Nagyanan na paragiyasananan matag sagyang kaya kawiyag-uyag sa dunya. Paragiyasananan matag sagyang kaya kawiyag-uyag sa dunya. Wal baqiyatus salihat, nagyang kutup man akalam mga pipya. Tunagyang ko to akilang mga pipya. Isa ini tafsir sa no mga ulama, mga salaf, na ginan so mga tasbihat. Ad na mga tasbihat specific kay nalwiran. Importante ginan so mga galab ka mga pipya. Ginan ikalamba. Khairun 'inda rabbik. Ginan imapya akaparuling kas iko kadnan ka. Wa khairun amala. Ginan insyaallah may inam ka amapya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakatiruyan natigyan na inna dunya halwatun khadira. Mataan na tigyan na gyan kaya dunya na aya buntal yan, aya rupaan yan, nasakan yan na mamis agedung. Mamis agedung. Isay ni piyakisipatun wala ko, kababaliwin yan atap pangarkatano, askan yan na mamis agedung. Naman ito? So manusia, na ayawaraan yan, na pagkababayaan yan so mamis. So manusia, na ayawaraan yan, na pagkababayaan yan nagyang kutwa, fresh. Na fresh, agyang kutwa gedung. Inopan gedung, sa iko mga pamumulan, kamaanan yan na fresh. Igiram ya kailay ka sa disirto na datarup sa kito nagyang kayamatang ka. Igiram ya kailay ka sa kalasan agedung. Napakapyaw na, giyang kutwa, pamikiran kasabab sa giyang kutwa, mapiag giyang kutwa kapkilayang kaon. Giyanan iwaraan ng manusia. Nagyanan piya kay baratan, o di na Peter o nabi, abun talagyang kaya dunia. Ay maanan yan na mamis agedung. Wa inna allaha mustakhlifukum biha. Mustakhlifukum biha. Mataanas wallah na biyutawa ng kanunyanon, piyabaya ang kanunyanon, piya kapangundato kanunyanon, bigang kanunyanon sa lauda parwa makapaginataw kanuron. Fayanzuru kayfa ta'malun.
Ino kanino tumbutaw mutawan ni. O di na bagi lugar makapagintaw ka noron. Para wala lang, para ibarat na da makapaginjuy ka. YouTubo di. Fayanzuru kayfa ta'malun. Pagilayin wallah. Anto na ipanggalabakan tanong. Pagilayin wallah, anto na ipanggalabakan kahit pagarikulay. Oriano to na Peter wallah. Fattaqud dunya. Pananggila kano ko dunya. Pananggila inyo so dunya amamis agedung. Wattaqun nisa. Nagupananggila inyo so mga bae. Pananggila inyo so mga bae siya ko mga dato. Gumamuso mga bae na siya ko mga dato. Ang kaino to? Aya pagampagan niya fitna as kiya sabapan. Sa kiya binasa umbawata anu Israel na sabab sa iko mga bae. Yan ni katuruo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadua katuruo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigina fa wallah tanudan tanwaya ka importante ya. Kaigira na di maka tutuntay o di na di maka kakenal agyang kutwa Muslim na kelimpang agyang kaya dunia. Kelimpang upim barang keberayatan ko manusia sa agyang kaya dunia. Na tanudin ka agyang kaya katuruo Nabi sallallahu alaihi wasallam pagrikulay aryakan ang Muslim. Tuni katuruo Nabi. Tina fa wallah mal faqru akhsha alaikum. Ibtid na tigyan sa iku Allah. Aknaman ubasuka pupubri ipkawanakan narkano. Knaman ubasuka pupubri ipkawanakan narkano. Ila mga ginanip kalakatano. Ipkalakatano yung kanakapubri. Ugay na sunabi na tigyan na wallahi. Ibat ko Allah kakna tigyan na ubasuka pupubri na baginan ititud na ipkawanakan sa kanuron. Walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya. Ugi datigin ayat itu ipkawanakan sa irkano. Na amay din kakaupinan narkano agyang kaya dunia. Amay din kakasawaan narkano agyang kaya mga paragisan ko dunia. Amay din kakabantayan niyo agyang kaya pimbarang apakabiray, pakatembang, pakabimban sa isagyang kaya dunia. Fatana fasuha. Nandi kalian yun na mabinantay kano. Napagula-dula dani wati gunabi. Pemagagaw kano sa antay kalaanon. Pengilay kano sa okito andaman kakuan yun. Pemagagawan niyo, priribalaan niyo, pembubunuan niyo. Gitu yung makna. Fatana fasuha. Kama tanafasuha. Sa datar o kiya bubuno iron, kaya pagura-dura diron, kaya paguli-duli diron, kaya pa magagaw na giyang kutuam yang unaan yung mga pagtaw. Antonay kasuayo po niyo na manggulaw lati ko nabi. Fatuhlikakum. Andad ni kang gulaw-laanan. Ayamat masarampang iyo, ayamantar miyo. Na pamagugaw niyo agyang kai mga paragisan ko dunia. Fatuhlikakum kama ahlakathum. Na mabinasakano. Allahu Akbar. Mabinasakano sa datar agyang kutwa kaya ang teoriran. Mabinasakano sa datar agyang kutwa kaya binasairan. Na mga pagarikulay kaya sabutan tanwanan, ginan ikatir Allah. Guginan ikatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugay na sabab ko katawan wallah, aso manusia na miya kalbul-bud ama biray, miya kalbul-bud ama tembang, miya kalbul-bud ama bimban, miya kalbul-bud yan akalipata na giyang kuto ang mga panguyat na gumanga pa, andini ba na mga wasyat kanian, mga tumar kanian, na katawan wallah kalipatan tanwag yan ka na mga tumar wallah. Nasa iku isa ayat na piyakaw kitiyan sa pangangalak at ito ang mapanggulaw la. Pangangalak at ito ang mapanggulaw la. Tunay pitero Allah. Tigu Allah. Si sa surat at-Tawbah ayatan ni ka-24. Qul in kana aba'ukum
wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allahu akbar. Pihak kalak kayo pamakap sebuta nagu pekegedem agi yang kutua tahu abigan wallah sama pihak kagedem. Ngapi apa pemikiran? Tigu Allah. Ya Muhammad na teruang kakiran ng mga umat ka. Inka na abaukum, upun su mga palukluk sa niyo. Upun su mga luksi watigu, Allah. Agus su mga murya taw niyo, mga watayo. Agus su mga pagarin niyo. Agus su mga derudupayo. Gusto andinibaan ng mga pamilya niyo, mga tunganay niyo. Agugyang ko to ang mga tamuk, apian mo iyo. Gugyang ko to ang mga dagangan niyo. Ipakal kayo o baka binasai. Nagugyang ko to ang mga walay niyo. Mga walay niyo ang masusuat kanuro na tigwallah. Ahabba ilaykum na mabaluyanan ang mas tumuon niyo. Yang ka na namiyang aloy. O punanan mabaluy ang mas tumuon niyo at tigwallah. Adisu Allah. Disu Allah. Ayamanan yan disu agama wallah. Agusu Rasulullah. Ayamanan yan na mas tumuni wa disu sunnah. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa jihadin fi sabili. Matumuyo na nadigyan kutwa kaprang salalan sa ikwallah. Sa ikum masa ama kakailangan nun. Agyang kutwa kaprang salalan sa ikwallah. Ikadua, nakapranga sa iku ginawa. Kapranga sa iku ginawa sa aya makapangundaya nagyang kutwa kabaya wallah. Na amay kagina ni mambeta diwatig wallah. Fatarabbasunan. Nayaw kano. Nayaw kano atig wallah. Kagigina ni siwayo na nayaw kano atig wallah. Kapakataling umarkanud nagyang kutwa diyan di wallah. Pakataling umarkanud nagyang kutwa tiyuba wallah. Pakataling umarkanud nagyang kutwa siksa wallah. Allahu akbar. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Swallah. Na diniyang turon agyang kutwa mga tao pagtaw ang mga sungklid. Dituron wallah agyang kutwa pagtaw ang mga sungklid. Anta sila na pagtaw mga sungklid na so mga tawa piyakataralbiiran so mga dedesgiran, pamilyairan, tamukiran, deganganiran, agugyang kutwa andi ni ba na? Pimbarang sana barandia ko dunia adisu agama wallah, disu sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disu jihad sa isalalan sa ikwallah. Na nayaw kanu atig wallah, kagigina ni pinggulaw lang niyo, nayaw kanu kapakataling umarkanod na giyang kutwa din di wallah siksa. Allahu akbar. Pagariya, giyang ka na inaliw sana siksa, na di ka sa sana. At di ka neno kasibunan sa alungan na mauri. Kena ba sa dunia? Kena. Kena baginan. Kaso siksa wallah, na ana siksa yan sa dunia. Apang na ana siksa. Na ana siksa yan si isa, alungan na mauri. Siksa sa dunia, piano tulir katanu wallah, sumiya kadak-dak la mga tutulan, sa ikom yang gulaw la, kung mga pagtaw o mga nabi yang una. Biyak lidu lagi yang kutwa mga darpairan. Biyang kitwa lagi yang kutwa mga darpairan. Piyakauranan sila wallah sa mga ator, aapoy. Piyakauranan sila wallah sa tanto mabagers na minigildag yang kutwa mga darpairan. So mga padanay ni tindip silang sa ikulupa. So mga padnamiya sugat silang amiya ka bagrandu. Piano tulanan wallah sa isa Quran. Ino kaya no to sugat no wallah. Nasabab sa giyang kananamiya aluitan. Miya tumuiran, agyang kuto, mga paragisan, loloyutan, o di na, ron kakad na giyang kuto asahwa, o di na bay aginawairan. Adisu Allah, agamaw Allah, so Rasulullah, susunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napiya kataling umakiran wallah agyang kuto, andi ni ba nasiksa.
Natika miya nga unaanan da ka na mailay. Nasagyang kaya masatano. Miya kada-kadakal ang mga example. Miya ilay niyo, kaya muntayan niyo. So, kaulaw la, sagyang kaya mga ingad ang mga seringan tanong. Miya kadakal so pagkataling umanual aseksa sa ikuingad. Igira na dinggula lang sa ikuragat. Miya ilay niyo, agyang ko to kaya sugat at tuna miya Indonesia. At tanto to piya kalakal kagyang ko to miya ulawlayran. Minigilid sila sa ikuragat. So miya makapiapi ang mga walay, miya makapiapi ang mga truck. Lagi do biyagnas si isagyang kota kaya pakaw maagyang kota miya ka bagbagraig ang makapupuon si isa kilidaragat. Minigil do nagyang koto ang mga darwa ka ang mga tao. Minigil do nagyang koto ang mga barado sa mga tao. Ilan yung manuto? Minigil sila nun. Knabalan si Ibu Sisa? Indonesia kasi sa Japan. Damakar nagyang koto amiya makabagbagra mga walayran. Kailan yung masagyang kayo ras? Gira minisa kaw Anton ay pinakamapia, pinaka-original akasangkapan. Apamasaan, nanikyan na sa Japan, natika usod na originalanan. O gayon namin sampan nagyuto, amiya ka bagabagal sila ni technology. Sa iko kapandi bila pa ko ingad, diya ng pakaran. Basta apabila makataling magyang kutasik sa Allah. Na dead na baron pakaran na sa katawbua, kaadno Allah. Kigilid siran. Niya ko man sa tsunami, miya nga gagabas o mga walayran. Na, ginasaragat. Kigildag yung kutwadar pa aming gulalan sa ikuuran. Sino katawang sa Pilipinas? Piray miya tayo sa iko, misagasagad na katano, pimbarang ang mga bagyo. At kigildag yung kutwa mga darpatan. Ginan na tuma. Awake, ap kilitano. Miyak kadak-daklanan, miyak kadak-daklan miya tayron. Allahu Akbar. Nabasibo ko darpatano, so pimbarang ang mga darpa. Di tanuan ng kilay, di tanuan ng mapamimikiran. Beda mga puso tano. Ami pamimikiran tano, sagyang kaya mo ula-ula. Taib. Mga linugari, mga pagarya. Si injagyang kaya babago. Miya makapiyapya so mga walayran si isa Turkey. Pinakaminus na makaanda na, patkaanda na. Sa katanusan sa Pilipinas, balabaw nung sutagsan sa yung kanarkatano sa Burm. Kaya nakalilid na yata man nakalawalay niyan na talo kaanda na. Mas mga alago, mas mga babag. Masari gagyang ko to mga walayran sa Turkey. Siya punuto ko isa ang mibibida pipipi anira na city. Miyakay sa isa makaw masolinog, adama pira kasikans. Na ayam miya tayron. Imanto, si sagyang kan na Turkey sa Syria. Na sobra din ng 60,000 babaywata malaataw. Allahu Akbar. Di katanuan ng pakanggay din iba na wasiat. Di tanuan ng kagdang. Anto nagyang kaya mga pusutan ng mga day. Ba mga day, piti bandin, ba mga day. Ay miya swayan na, mimbatula kita din, miya kay tumadin. Din yan kagdang magyang kaya kapag makataling magyang kaya mga siksa Allah. Di tanuan ng kagdang. Kailangan nagyang kutwa. Andi ni ba nakapakang bagu-bagu tanong. Ino nang pagkataling umawallah. Agyang ka na tiyuba. Nagyang ka na siksa mga oripan Allah. Anto na isabab yan. Nagyang kaya pita wallah si isa Quran. At tigin man na si Suratul Rum. Ayatan na ka 40 agwisa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Bima kasabat aydin nas. Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. لعلهم يرجعون ظهر الفساد في البر والبحر miyapayag agyang kutwa kabinasaan tiyuba siksa si sagyang kutwa liyaw ulupa atigu Allah subhanahu wa ta'ala inuto si sagyang kutwa liyaw lupa agyang kutwa karagatan inuto kapayag nagyang kutwa siksa Allah bima kasabat aydin nas ayas sabab yan na giyanan isaup wallah. Giyanan ibalas wallah kumping gilabak o mga tao mga rarata a kandusta. Kandustaan sa ikwallah. Mga kandustaan sa ikwallah. Kandusa. Kandarwa ka. Kang gilabak sa mga rarata adip kababayan wallah. Nabalas yan nagyang kanan akya pakataling uma, kapapakataling uma, o mga siksa wallah. Padya mga siksa wallah na
Pageden niya nagyang kotwa katidawa. Na ilan yung managin namin yung mga ululatan. Isaw kuan na deden abarak tanurong pagkatarima. Mga taga Marawi. Palaborong sa mga laita mo, kadaya-dayaan yan sa giyang kotwa walay niyan. Apira ka ando na, si sagyang ka na ground zero. Langon tanurong miya kagdam. Di tanong pagkaparatiyaw ba kagba Marawi. Di tanong pagkaparatiyaw. Umani sana, enutwaya miyaw lawla. Na mimbakuit so umani sana, dad na awidian ka, pipikir niya na bagkagba kapirad na ya. Impossible bagkagba Marawi. Huway. Na mimbakuit na da awidan yan, na eposa na kagiya miya to na to nagagingan na darpatan. Enutwari mga pagarya. Inuman ang kaulawla. Ang mga Muslim tanong. Nakagiya ki amya kadak larak tanong agiyang kutuan din iba na. Di gagalabak sa marata. So, isa ko mga darudupa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigin na Rasulullah, ya Rasulullah, anuhuli kuwa fina salihun? Ya Rasulullah, nagkapakiibas ama binasa kami. Masugat kami at yuba. Ainangin na. Sisir kami sa mga tao, ang mga pipi amal. Di gagalabak sa mga pipi. Ito na inisambag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba't tigin na di, kagisusan na kanon sa mga pipi amal. Ama ito ibilangan, tigin na di. Naam, idha kathura al-khabuth. Uway, kisugat terkano, agyang kutwa tiuba. Siksa ang kano. Kabinasa kano, keentior kano. Upuun makadak lagyang kutu amang ararata. Adi imang gilabag sa giyang kutwa darpa. Akasabapan sa makakawit sa giyang kutwa rarang ito Allah. Naigda yun. Inutanop separ. Pamagugupaan tano so mga dato tano, so mga ulama, mga profesional, so ad na mga gasyan. Ay gira miya kailay tano sa mga rarata sa ikudarpa tano. Na di tano di magugupa sa kadayan. Nakagiri. Auditano ng pamagugupai na miya kwa manabasaw mga loks tano. Kakerarab ugango na kakedig umaylaw. Di makaprakrak sa tao. Kapya so mga andi ni ba na mga loks. Adi pagawa sa masjid, kagagalab kanila muna kasambayang, miniraksiran pa na kinawa, na pangailayakan ng mga ginawa yakan. Mga laitamok, daya-dayaan yan kami, ka-retire. Na anatamok yan, nawalay niya na, di magawa sa masjid. Nasisagyang kutwa, kaya wala sid siya Marawi. Siya gudang ko sila na rin sa iligan, na didanga nila, nagyang kutwa, mga dagangan niran, abaks. Ami tatagliran sa ginawairan, adinan di ka pa kandagang. Way kami ada, sulang, unukaw yaganiran. Suari sumya makalala imarata bata mga maranaw. Ay andi ni ba na di kasagad abarda so mga raga niyan sabab sa giyang kutad niyo nikip marata batan. Miya kasunga ko sa Manila sa Baklaran. Miya ka umakuro na piano tudrak na giyang kutwa ginawa yakan. Ad na riya mga raga tanuro ang mga maranaw sa giyang kutwa ora saro miya kang babakwit. Miya nga ugat sira nagyang kutwa mga libur. Ang kainuto na kagiya mititindira siran. Na ay mga padiran na mga libur ang mga Kristiyan. Miya makaugat kiran pa na mga Kristiyan. Allahu Akbar. Giyanan iyan din ba na? Inibalas wallah sa giyang kutwa. Dir katano ka kasapari. Kapang tatagas tano yulo. Apsa pa rin sa mga ulama. Sa marata agyang kaya ditano din galabakan. Kandagang sagyang kaya syabu. Kandagang kasina sagyang kaya mga darpatano. Kapibsik sagyang kaya mga darpatano. Gyang kaya kapraswa. Kapgay sa tandan umandan ni leksyon. Naipsa parang mga ulama. Da, pakalambos sa tangila. Naamay kami akatan agyang kutwa tiuba. Na isa panapasinditan ng mga tao na sa mga ulama. La ilaha illallah. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Bima kasabat aydin nas. Liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Miya paya gagyang kutwa tiuba si sagyang kutwa andi ni ba aliyaw ulo pa agusto karagatan kaludan. Sabab sagyang kutwa balas o di man gagalabak ang mga tao. Balas sagyang kutwa marata ding galabak ng mga tao. Na pakitinti man kiran to wallah, pakita man kiran wallah gyang kutwa karata yan inuto. Nakagisikiran sulimu wallah. Anto na ilimu wallah, la'allahum yarji'un. Badi kalo-kalo na makambalingan siran si ikwallah. Makapamimikiran siran na makambalingan siran si ikwallah. Na mga pagari kulay. Upama kaungayatano.
Upama kakabaya tano, amalinding tano so pamilya tano. Gia ginawa tano so pamilya tano so ingat tano. Kabaya tano agyang kutwa kalindinga tano ron. Sa diskanian tiubaan wallah, diskanian siksaan wallah. Di ron makasagad syuda tano kaya sagadan tano ang mga rarasay. Mga karasayan na mabaluy tano ang mga tao at pagugup. Pendaurug sa iko mga tao at pagumpian niyan subetad. Aaya uluan niran na sa mga ulama. So mga ulama. Kasiran ititu a pagumpia sa ikumasa. Siran ititu a papukaw sa ikumasa. Gusiran ititu a papakakilala sa ikwawida akal. Kaandun ni kapakasarampang yan adap makataling umanamya kagidaw dun mga ulama. O inang kakano, iktiyar kano, mga pagtawa mi kakatidum pamanso tiuba wallah. Katidum pamanso andi ni ba na, fit na apakataling umauditan ng makaiktiar na tiuba ang tanop man wallah. Kakilala iran. Ugaid na sumadaklataw. Haguso mga dato, may to andi ni ba na sabot. Tigira namin soswakan wari sa mga ulama ini, langon din na marata, langon din na pitna, langon din na isigdairan. Kapa magatakya, kapa ngatakya, andi ni ba na, langon din na pakarataan nila. Allahu Akbar. Sabab po ko, di lang kailay. Na sumanga ulama na kailay ranagyang kutwa, betad. Ada pun makataling makamakikilalairan. Na amay kamapas, ada makatana so tiuba. Nang gidaw sumanga tao ustub sari, o pamakamiyan ng gilatano na mataana, direktano makataling umagyong kutwa tiuba. Naginan, swallah, tigian ay inurkano ng pukidian, at pakataling umarkano, kaangkano makatinod. Napitiro wallah. Tigian, وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Sinan sa surah Hud, ayatan ikamagatos agusapul agupito. Kaya makna niyan? Nada si iko atasan wallah. O banyan siksa, banyan tiuba, banyan binasa. Ano diniwaya? So Allah na diniyang binasa. Diniyang tiubaan. Diniyang siksaan. Agyang kutwa inged sa banyan sinan selimbuti. Amay kagyang kutwa mga pagtaw sa agyang kutwa inged na ayag bekiran na kapangumpia. Tunima na kapangumpia. Pagumpian niran apaganay pinaka first. Apagumpian niran na suka pagagama. Na aya paganay apula o suka pagagama abekaw niyan. Apagumpian na supanarima o di na akida. Agagalabak ng mga ulama tanu anda manay kapaka-streetian. Anda manay kapaka umanian. Kagi awidakal, nasusang panakiso mga ulama, asala ko miya sa gabiran. Mga ustad, asala ko miya sa gabiran. Na ipunulo nila katano nagyang kutwa, bid'a. Na ayadi masuso atong mga tao na so syaitan, kanabaswallah. Kaso bid'a, na ayadin ka di masuso at na so syaitan, kanabaswallah. Ipkagwado Rasulullah, ipkagwado lagi ang kutwa mga bid'a, ayap kasuat na so syaitan. Nagina ni so mga ulama na mananamar sirano ande manay kasapari kumadaklataw. Aw baka numiswaswa sa giyang kaya mga tao. Ayap paguyag niran na so mga bid'a, na ayap papataan niran na so sunna. Kami sugat taraktano agiyang kutwa, tiyo ba wallah kagi apitiro yan. Aw punaya tumuan niyo, na so salakaw sa ikwallah. Ayam ano so mga bid'a. Kadinyo ayaw unutan na so titu agama wallah agu susunnaw nabi. Na iktiyar kanu kapakataling umar kanu agyang kutwa tiyo ba wallah. Ginan mga pagarikulay, napipikirnak na paliwanagan tanong, sisagyang kaya oras tanong, pangintak wallah, at tarima anu wallah, so mga puasa tanong, sisagyang kaya ulan na Ramadan, na matimpos tanong sa mapipya ginawa tanong, na tarima anu wallah, agyang kutwa, mga gilabak tanong siya mga pipya, pamikal kanu sa, katatagur tanong agyang kaya Ramadan, kaditano katawan, no sagadrik tanong na iperuman. Na sumagadar katawan na ditanop mga katawan no ino mga day sagada mapipya ginawa tano ang tawa kadi na panamar kanu aki so mga tarawi o baka no matembang sagyang kana mirang-barang mga makatembang adi kap tarawi kasunga sagyang kana mga light muntay ka sa mga pakaradian na yang kay bagag na so tarawi ka makatarawi ka na nabakasun sagyang kana na adi ni ba na mga pagkatembangan na pananggila ka bedno baka mapadsagin ng mga tawa aya kapsungyan sagyang kaya mga adi di ba nakatembangan nakambara dusapan ino tanuan na di ba na inaloy
Kagi kebeluyan na alang, si sagyang kutuan din iba na mga kangudahan, miya kakuwasan sa daawayran. Di ran tutunaan naging ka ng mga darpa, sila nung dito talabuka, miya ka girakuan na tira na tira, miya ko, tangin ba katangyaro si sagyang kutuan darpa, di ran ipan batumbangan na kailangan na mainang katanuanan. Kasagyang kaya Ramadan, na aya pa kalaan tanu si aya pemikalan tanu saya, aya penaguntaman tanu saya, mga uripan wallah, nagyang kutua kari lair katanu wallah. Aya penamaran tanu saya, na makariport tagyang kaya Ramadan si ikwallah, aya kiripurtian na si Pulan, agus si Pulana, na benar ko kangudaan, benar ko matua, na miya naman namar sa kinimbulayo kaanian ko Quran. Miya naman namar sa kaya panambayan sa mga sunnat. Miya naman namar sa ubabadan di matarima agyang kutu apuasan niya na miya nang gila ko lang na pamakabatalon. Pakabatalon pamaa kakan kaino magusupin barangsan, pakabatalon ang gulalan ko galabak agu katero sa ikubalasyan. Balasan kan wallah sa madakla mapya, panintak wallah mapipiyad na ginawa tanos, saging gana na pimbarang adar pa katataguan kanu, salam kus kanu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.